Kompleto ang hangal girls, oh. Hangal girls. Hoy, kaysa isa to atong gikuan oy gi-video. Iso kay Sindri ayo jud misya isimrite. Paminaw sa mo ba? Iso kay Gikanday na sila ng simba. Ay, napungot niya tong tuwan. Hoy, ipijing. Nauwi siya. Ano si Page. Sindri iso kayo? Kaman. Hendrik, di man si Pijing di ay kay Atiban nga katong gitag niya nga mga buho-buho sa lawas. Ana ro sa buhos lawa. Ang pinasok ni ko lagi ana. Hoy, ang Ingon kinsa kuno Hendri kuno. Bubo nga to. Tuban na Kasi bubo. Na iso kay Sindri. tara mga risa mi diri sa hagdan kay kana ang naihakuton, manghakot ni og kuan, hakuton dil. Kami dil. Tanawa sila gikag nakaodo niya kayo. Pa. Ay, Kana nakagre. oy, kamuka kayo ninyo anang disot. Oy sa hagdan guys kay naay hakuton. So manghakot ni kana sila manghakot na sila o nakagaon. Char, gwapa kayo. Aya! Ya! Shy camera shy siya, camera shy. Asa mo pa ingon? Sukay nang naong ni Hendri oh. Hakoton des hagdan. Nandut kayo. Si Hendri lagi na huy. Kamay Hendrik nga. Hendre! Manghakot me. Kami dila na. Asa ko hakoton dire sa pita mo. Nadil na, Hendre? Nadil na? Kay manghakot me. Ha? Ano ni gardenia guys? Wow! Ni gardenia huy. Sana all. Uy, ni gardenia huy. Uy, social, ni gardenia. Guys! Hala, ang gadala ra ba ana kay nay COVID? Guys! Hala, ang gadala ra ba ana kay nay COVID? No. Siya sa ipton. Ala. Kanis gonggong. Gauna-una jud gonggong diha. Uy, mama na siya kuan. Hindi, puy sunog. Taka. Oo, ba na iyon ang post mo sa nga. Wala na ni. Ngano mang mo kuan niya daghan kay mo bakig barter ana nga plants. Snake plant akong kawaton. Asi kawaton ako, bi. Asi kawaton ako. Yes. Asi kawaton ako. Yes. Few inches later. Ang mga turista sa kuan o Linabo, may second time nila pag anhe. Mawala na kawat ng Budweiser. Mawala ng Bulacay, kawat ng Budweiser. Ay makumpiyan. Halo. Hoy si Budweiser kay nangawat og ice candy. Nani ba mura sa plastic tanawon. Si Mawala na kuan ni Shirley. Ay ate ra. Wow, gardenia guys. dili ako may tour ninyo. So kani nga vlog moy Gardenia oh, sponsor guys. yatdan mo gardenia diri sa Linabo. Step 1, step 2, step 3, step Four-wheeler. so mao ni Linabo guys. Ako ni Tulan oh. Di na sila iba. Ha? Hindi na imatay. No. Gipaak sa neros ung iro. Alin na mo, hoy! Nindot kay view. Hoy, nangawat daw ko bulak. Natagak raman eh. Uy, mapiso dyan na spirit. Intertanon. No. May kawat ang buwak. Piso dyan na spirit. Intertanon. May kawat ang buwak. Hoy, natagak ran eh! Dako picture din.
A few moments later. Tarong ali kaya ako din cover ko. Isa kay na ikuan. Ang awat ni. Okay. Lamang lang yan ang isang balon. Unsa. Pagkira pa tulog pa nag-time. Ay. Hindi. Nag-video. Kuhan ka. Ay. Haman. Guys, friends. 君の虜になってしまえばきっと Oh, na ko na ikuan diri, friends. Yuha lang. Ha? Oh. Le. Hi, Henry. Hi, Henry. Video na gani na oh. Maligsan makita ning Wala naman ni mga nila. Man na gani dato kanina. Kaya ako ay Hindi, mapiso may ani. Eventually. No, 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 no. Oy, daday. Ibang mas makay buragan mo. Later. Can you move it along? I'm all out of time. So guys, uli na sila. Ako na lang mag-isa. Wala na na video kay nag-ano lang kami doon. Samok-samok sa hagdan. Sa 3,003 steps. Second time pa namin doon. Charot! So, galing kami Simba eh. Galing kami Simba. Pero naglaag ang Hangal Girls. Kompleto kami ngayon. Charot. So, that's all. Thank you for watching. Bye!